ganiya pa ka nagda-vlog oh. Mental. Mental mga guys. Ano, unta? Dali lang sila. Minta, lapit na mo human. Ayan. Hello mga kabasura. Mental sila guys, mental. Kaya pre. Pag unili pre. Nasa hirap lang ni mapintal, kaya di na pwede ibalhin na. Dahil na na. Hello mga kabasura. Good. Yes, also. Okay. Wala na, urat na. Proof. Urat na. Finish. Oh. Okay na.